Patay. Unsaon naman guni, wala may lahog ang manok. Duha pa'y duha ka manok nako didto. Sikot ba'y na unsaon man guni eh. Patay ta ni, Nok. Wa na gid mo'y lahog, Nok. Unsaon na naman ko ni eh. Paita nyo, Nok, ay, wa pa gid mo'y kaon, Nok, ano, unsa naman taon kinabuhi taon eh. Wa na gid ko'y para palit inyo og lahog, Nok. Maskin ako, Nok. Wa na pud ko'y para kaon, Nok. Hay, may maayo, Nok, ug itugway lang ta mo, Nok. Ah, itugway lang ta mo, Nok. Wa na gid laing choice, Nok, itugway lang kita mo, Nok. Mao ginilaing ko ano, Nok, nahunaan, Nok. Itugway lang kita mo, Nok. Paita ning pobre kita oy. Ano dire ay dire ayo lakaw. Ano? Asa man tong itugway ha? Ah, ato na dito eh. Ari lang ta mo diri itugway, Nok, ha, kay balo man kuno kadaghan kay dring pagkaon, Nok. Ha? Kanang mga magsulok-sud, Nok, pang tuhikan na Nok, ha, pangkanaan na Nok. Ikaw daari ka. Ay mo pag-away ha, basta mag-away mo daghan kay pagkalunon diya. Mo pag-away ha. Yay! Patay! Ikaw at tubig manaw. Patay! Halang-halang gini ron. Kani, may ni kay gitugway daan. Sa mga manuka po maghinuktok man noon pun. Ah, bahala na mo dire basta ako. Mangita po ako ang kalanon dito ha. Bahala na mo dire. Oh, awang kasuhan. Ano ba? Tara, oh. Uy, unsa ang dawan na diya? Wala ko. Uy, usam ka dire. Ay, magsaba ba kayo na manok gitugway o nung usaman mo? Tawa ko na tula. Ano ba? Kay, sakpa tas tag-iya, ana. Asa man? Naw ka naw. Duha ka buok manok ana gitugway. Lao, bitaw. Ang ano? Usaman mo tawon eh. Ya, unsa man? Hoy, na. Upo mo, upo. Aw, sa tawon mo eh. Makita tas tag-iya, ana. Saan mo tawon? Palanggi man ang manuka, oy. Ay, kaya ato halang-halang na tula. Usa, halang-halang. Usa, bilog ko na tula. Ako'y luto na. Ay, tago niya ba? Ay, makita tas tag-iya. Asa may tag-iya ana nga wa may tag-iya? Ato nang kwaon na. Unsa man may dugayan ato? Na, na, na. Oh, Bol, ikaw ka asa ba ka ni Agi? Ah, kabuang inyong nga nitang dalan ani gyud mo muagi sa lisod. Unsang taon mo una-una yo? Ah, bahalang ra, pag-alis ra. Ah, ako na ni plano ani. Ako na wala nakuha aning manok noon. Saan tao ni oy? Bol, ako ana buroy. Ako yung plano ani. Ako ni wala noon ani. Ano maimo man ni nga ako may nag-unang kuha? Isa man pud taon mo oy. Dili na mahimo oy. Ako yung gakuan ani. Unanay man ni ito. Ah, usa man pud taon mo. Ako ni gubuto na to ni og dili. Ako Dili na ako ana ang usa ana no usa man pud taon mo oy. Ay, saba kay makadung. Maulag di ihatag lang sa akong usa kay na usa. Ihatag lang sa akong usa lang. Ako may plano ani. Ani na lang. Ato na lang ning tabangan og luto para. Nga mao rin ako sa asa man sa samay. Ay, ato po kita. Unsa yun naman? Usa man pud taon mo oy nga ako yung plano ani nga ako noy wala noon. Dili lang kay. Saba. Unsa nga ako ay usa lagi ana. Bor. Ako ay usa ano. Ako ay lagi na. Usa man taon mo oy. Ako ang Eh, kalma lang imo una ba? dili ako ang usa ana lagi. Buang yan nimo tultian ay na ba hakpakon. Kalma sa Kung may plano ana nga. Hilom sa pahilom. Ang ato lang ini ba? Ikaw may nagplano, ya kami may nakauna. Mas maayo na lang ka og kanang ato na lang ning tabangan og luto. Ana unsa man pud taon mo Ay oy. sige, ay kabalaka kasi sa niya ato to. Dili ako yung plano ba ana nga kamoy nang Kalma, kalma na lang. Lagi kay ato lagi ni tabangan kaon. Nga asa man usa ana ni. Ato pangitaon si Sami. Ana unsa man pud mo asa man to pangitaon ron. Tabas ako yung takon. Basta bantay mo pero di makita sa mi ha. Atay, asan kung duha oy? Ako pa jud gipadaan ning manok nga di man ko kabaw muluto. Dili bro, oy ako eh kakuan ana bro. Di Iyay na ron duha ay. Ako ning pakuyawan bi. Unsa mo? Hoy! Ay, sus, Ginoo. Ang manok, ang manok. Uy na lang noon. Sus, madak. Ang taon ako. Naluto na tani. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara. Sus, kita ko pa oy. Kuwasan niyo kay magpabukas ko gininit. Ayaw gipatay ko sa iya to. Di mi siya. Unsa na taon? Bantay lang ko. Ali ba? Oh, pabukas ko gininit. Lingi-lingi ra ba? Oh, ko ko dali ba. Sus ko. Ako ni, ako'y bala ni. Nakikitsilyo daan re. Ako'y plano ani ko. Ako'y plano ani. Sus, wala kay kabantay ang tagiya. Ako na kundi. Ako pinakamaayo ko mga awat re. So na unsa. Ako na lang Tok ba? maluoy sa tag-iya to. Wa may konsensya ay buang. Manok na ko na lami ana. Abi nimo, ako'y pinakamaayo mo plano dre. Kawatan na ra sas. Mo giliban ako nimo. Abi na Nya ako. karon kinsa may nagtrabaho dito nagkuan. Si Sami, pero wala problema to kay dali kay to siya mo dalag ka ng himos ba ka ng para sa init ka ng limpyo man no. Ah, sige, sige, sige. Tawag ka na si Sami kay para usa to usa isa. Sami, Sami kuan mo da dugay pa nimo no usab taong ka oy. Okay na to, ako na tong gipabukalan. Okay na. Ah, okay. Mo na yung maayo. Kaon ta taon, kaon na ta taon. Tapa. Ay, kaitan mga inanagod. Gawat ta sunod. Ay. Gawat ta sunod. Ako'y bahala basta na gawat unong. Duta ning makakawat ay. Dugay pa maluto na oy. Ako ko na taas kuan ang itag oras. Diyan na oras day. Usab bukal ana. Manawag ko Asawa ay. Misis mo siguro ni. Asawa ay. Sama na. Asawa. Ay, patay. Ano siya? Hello honey. Oh. Isa may imong kuan. Kuan ito'y bugas. Bruh. Ginoo ko in town nga. Ay sige balaka kay mo anak ko diha kay na ako nilibo diri unya usaon ako paggasto ni. Palit taog ka ng 5 kilo siguro ani kinilibo biya ni. Ah sige mo anak ko diha. Ah sige sige binuang boy. Anam na imong lawas ug katarungan diha. Kaya matol mo ni ko. Sige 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 sige. Wah, Asam kaya uli oy. Uy, hapit na luto. Hapit na luto lagi. Bukal na kayo. Ah, hapit na luto. ah, kanang asawa nga. Nga mo balik lagi ko. Balik ka. Balik ka, bantay Di ah. ka bala kay palitan ka Balik ulo. balik balik balaka kay gamay tong asawa lawas ang asawa niya dili mo. Basta balik ka. Unsa man ni part? Estibor. Oh, sa lagyan. Lakaw mo to sa kay tawagan sa iyang asawa. Sa may maho ron. Ato Hala, mo ako luto bay. niluto. Usam taong ka. Love, sinsya, sinsya. Sigluto ito ba kay kanon na nato to? Gusto na to kung manok nung tugway no. Nahala! Akong manok nga gitugway nawala. Atay. Higot na ligi pabilin. Yawa, kinsa kay nagkawat sa akong manok oh. Manubag gid ang dili angay manubag. Pukara na niya og kanang luto na kay gutom na kay ko. Oh, dara. oh. Kana ba? Kadali ah, Sus. nangoy. Usa ba ni dili na to bilas tibor ani. Sus kalami ani. Dito bilan. Di to bilan ay lakaw ni uli siya. Bahala siya. Kalami kay ning manok kinawat eh. May lagi ka luto part. Aw. Ayo. Eh, Boss. Nakabantay mo sa kong manok nga puti, boss. Duha to ka buok, boss. wala ra ba boss? Ay, pagklaro mo, boss. Unsa din na, boss? Kani pilanit pa naman eh. Pinalit ni namo dito kuan maskina. Kina, da, kina kuan ba? Pagklaro mo, da, boss. Basi nakita ni boss ba? Wala kay. Unsa to nadunggan, boss? Bro? Kinawat ni boss. Wala kinawat Oh, joke na. ra man to, joke Kuan ra na man to to. nimo ay kanang guni-guni ra to nimo ay. Dungog ra ba? Usa ang taong ka. Ang ako lang, boss ba, basin nakita niya akong manok, boss ba? Taya akong manok, boss. Gitugway na ko, boss. Na wala man, boss. Ani kay manok tinugway di ay. Ako kung gitugway, boss, kay nahutdan na ito gang laog ba niya? Ako lang gitugway. Karon pa kuha na manok tinugway. Asam na kanding. Lahi mo sa itong kambing, boss. Grabe yan, eh, mga joke, boss, eh. Eh, dili bitaw, boss. Taong ka. Dili, Ay, dili. ay, sus. Kaon na lang. Ang sabaw. Kaon na lang. Tilaw ba kay? Kaon na lang. Oh. Ah, di Lami dili ina, lang, boss. lami ina. Di Kaon na lagi. Sige, boss, ah. Ako sa pagkitaw akong kuan, akong Ah, manok. sige. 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 Di ikaw matilaw yun. Dili lang ko, boss. Ah, sige, salamat tayo. Wala ka. Uy, hala. Ako ah, maning manok. Oh, laro ka yung color. Puti. Ginuntol nila ha. Balikan di. Boss. Matay, boss. Naman ko nakita ano to nga balahibo nga puti nga manok, boss. Matay, boss, murag ako ah ginida. Murag ako ah ginang manok, duda ginang gyud. Matay no, gakaon kaon no, pero dili kinuha. Ang imuha man eh. Pinalit ni na mo oy dito, skina. Ah, di ko mutuo nga iyon na pinalit. Ah, Klaro kay doon ra kasi yung tugaran ang kuano, ang manok kaputi oh. Sa silingan ra na, sa silingan ra na. Silingan ba roy? Di kami mami nangawat eh. Unsay pagtuon mo na mo? Kawatan. Pobre. Oh, di kawatan. Matay ni di gini magsilbi na ani gyud. Ano hindi mamusilbi? Ako lagi ng manok. Di lagi na mo. Sa mong tao ka, Pinalit na lang sa skina. Di man na imuha. Og dili na ako ah. Patilaw ako ko be. Oh, ano para makakaon nimo. Tara kay hapit na lang marot na. Ano Kaw, dala na sa inyo. Dala na sa inyo para makatira imong pamilya ba. Kaw. Duda gid ko ni ako ah gining manok gyud. Ako ah lagi ning manok lagi.